Nasayod ba ka mo kung sa sakita ang multitasking? Kabuhi, the multitasking disease. So, nga nung miingon ako nga multitasking, ato ka na mibawaan karon sa ato ang tulumanon, karon nga mga yugtua. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, I hope everybody is happy and healthy. So, nasayod ba ka mo nga ang kabuhi is a multitasking disease? So, nga nung mingon ko nga multitasking, tungod kay ingon ani manggod ni siya, no? Sa panahon nga musaka na ang acid diri sa atong lawas or mukuyanap na ang acid sa atong lawas, multitasking gina siya, kadaghan gina siya hilabtan, daghan kubik-kubion, daghan gina siya og mga kauihan sa atong lawas, no? Una, magsugod gid kini kanang atong gikaon bitaw. Kanang atong gikaon nga busog kaayo ta, gapatuyang tagkaon nya kontra di ay sa kabuhi, kontra sa acid reflux mo'y makapa kabuhi. Unsa may bation niya ng kabuhi? Kana dayang maglain ang atong ginhawa nga muratag mamugnaw dayon ta, mugnaw kay tag singot. So dayon di ata kasabot sa atong gibati, naunsan magkuani oy nanana. So miandar na di ay ang production sa ato ang acid release na tungod kay busog kaayo ta nya, gawas nga na busog kontra pagid kaayo ang atong gikaon sa iyang kabubuton. Labi nag mga oily, mga fatty, mga lechon, mga naay mga mayonnaise, naay mga unsa pa diha, no, kanang ubang mga deep fried ng mga nakauna to sa masalumpia, no. So ingon ana nindot man gyud ang mga birata para mo attend ta birthday party, mo attend ta og wedding, mo attend ta og gatherings, kanang mga reunions sa mga friends niya na, no. So mo ginadali nga i-serve. Kung mag-gatherings gyud, wala kayo, dili kayo mo serve og tinola, mga lawoy, o wala man na, dito ta kita ana, agato man yun ang mga kuan kaayo, kontra ka inyan, no? So, in short, nabusog na kita og maayo. So, the tendency is, ang overproduction sa acid, mukuan din na siya, mag-overpopulate sa ato ang lawas. So, ingunani na ni siya, maglain na din ang atong gibati, dayon, ang una niyang hilabtan, musaka ka na siya diri. Ang una niyang hilabtan, muaslong din ang atong paminaw diri sa atong esophagus, no? Muaslong dayon nga murag maghalang nga lain jud kaayo. Lain jud kaayo. Dayon ang ato din bation na murag dunay lump bitaw nga murag giadir gatibok nga lami nimo itulon pero dili wala pud diya mo matulon. Ang uban is having a hard time swallowing, no? Kanang pagtulon nga gusto niyang itulon nga something nga murag dunay nakabara, mo na dayon na, din wala dayon, din na din kasabot, no? And then pag human ana, heartburn ang iyang nilabtan. Heartburn na dayon nga di ka kasabot og naunsa na nga di na kakaginhawa nga murag lami ginhawag lalong, no? So mo kana muna akong ingon nga kabuhi is a multitasking disease kay daghan gina siya gilabtan, no? And then, pag gumanana, dili na siya maagapan. Palpitation, no? Magpalpitate dayon ang atong dugan. Magpalpitate, nga naman, nakulbaan na kita, ug unsa ning atong gibati, mamatay naman tingali ko ani, na unsa nagug ko ani, so magpalpitate siya. And then, pag palpitate ni ana, ug dili nato mahibaw-an nga, kabuhi di ito, acid reflux, musaka ang pressure. Musaka ang pressure, so inigsaka sa pressure, hibaw na ta, mabalaka na punta kayo niya. Unya, simbak ko, no? May stroke naman na ko. So, sige magkukuha ng experience nga musaka nga kung dugo 150 over 100. Pero agi ra dito sa kung acid, no? Kay, usually, bisag dili ko hypertensive nga pagka binuhat, pero magpalpitate na gari na usaka ginang atuada yung pressure. So, ingon ana, no? So, moto yung labtan. And then, pag human ni ana, maglisod ta ginhawa, mura na din tag magtukika na dita. Naunsa na gunya, mag-ubo-ubo na dayon, magtukika, hubakon, mura og magkatulan tutunlan, dayon bisag no apparent reason ubuhon ta, mura bag ang ato ding hubak, no? Pero acid di ay kadto siya, no? Acid na siya.
So ang akong istorya karon nga mga multitasking disease kani siya, ako rin experience, no, kay kabuhiunon ko ang lain din nga hilabtan sa ako ang lawas kanang ako ang do naman ko tinnitus. Tinnitus is kanang itong sound sa ato ang inner ear nga madunggan gyud nato, although dili man mo tingali makarelate ani kay wala mo tinnitus, pero kung musaka ng akong acid, ang akong tinnitus pertigid ng kusuga. Kusog yun kayo ang hagong sa ako ang dalunggan, inig under na sa acid reflux, no? Ambot lang kahaog mo, kuan ba ni ang uban mga gastro ani, pero sa ako muhagong yun akong dalunggan kung musaka ng akong acid, no? Labdanon yun. Mag-multitasking na siya. So, lain pa ni ana, no? Ang ako ang mata mag-upload. Ambot lang ka so sa other people, pero mag-upload ang mata. Kiba man ang mag-upload, mura bitong murag dili ka ka-concentrate sa imong gitan-aw, di murag lami nindot ipiyong, dili ka chat sa imong ang chatmate, kagalain imong mata, dayon uban magpula, inana, no? So ingon anak po, iya po nang hilabtan ang acid. And then lain nga yung hilabtan kana to sinuses. Ang ako ang sinuses hilabtan sa niya. O kanang akong matingala ko anang ngano man nga akong ang kuan nga mura ga factoria og kuan kanang mucus diri sa akong ilong, no? So ingon ana ang iyang hilabtan, multitasking. Dayon magtampihak ko, o di ba, ang akong sister-in-law magsakit ang iyang tibok ulo. Ang ako at tampihak ra. Migraine, no? Migraine. So, makahibalusad ko kung overproduction sa acid ang akong lawas. Kaniadto sa, doon na pa ko'y acid reflux. Karon ko wala naman because gikuha ng akong underwent ko og cholecystectomy. Gikuha na ako ang gallbladder. So, nawala na akong acid reflux kay murag mo to siya nakakos, no? And then pero experience na ko previous years, 15 years ago, dili ago, kay last year man ko naoperahan sa ako ang gallbladder. So mga inana basta 15 years nagantos ko ng acid reflux kay balo kay ko sa iyang in and out sa ako ang lawas. Kibalo ko sa iya ang kamaldita diri sa akong lawas. I do not know with the other ninyo diha, pero base no muna ako lang, I just share my own experience kabase mo ko na yung debate, no? And then pag human anak maglaban ang ulo, magtampihak ko nga akong sister-in-law nga doon ako'y acid reflux yang tibok ulo. And then kanang vertigo kay mo ginay akong naagian vertigo o kanang kabuhi, no? So muna siya akong bati. And then doon na gani mga panahon nga muhiyak akong tiyan. I do not know o naka-feel pa pud mo ni ani pero maghiyak ang akong tiyan. Dayon murag something nga murag luod, no? So muna akong giingon ninyo nga kabuhi is a multitasking disease. Muna atong i-title karon. Multitasking kay kugihan gina siya kaayo. Mohilabot diri sa atong esophageal area, esophagus, larynx na to, mag-palpitate, mag-heart burn, and then, ang doon na kay tinnitus, musamot o kakuan ang sound sa inyong dalunggan, dayon headache or migraine, muna yung labdan, sinuses. Dayon, natagyoy dental erosion, kanang atong ngipon, kanang atong enamel, inaanak murag ma-eroded na siya. Dental erosion, apil ana, no? Apil anang acid reflux. Kung overproduction. Pero naman po yung uban na nganong gikabuhi, nganong doon ay acid reflux because of underproduction. Underproduction sa acid. Kanang doon ay mga H. pylori, no? Doon ay bacteria. Nganong na ay bacteria tungod kay o katupang doktor wala na acid food nga mo kumbati dito, no? So ingon na duha pangud na kanang overproduction o kanang wala na gyud or underproduction, no? So depende na lang na ipa-check up na ninyo sa inyong gastro
Kaya dili mo ko doktor, ang gastro mo ay makahibalo ni ana, pero munay ako nabasa. Munay ako nahibawan. Kaya doon na po ibang tao nga doon ay mga H. pylori. Akong sister-in-law H. pylori ang iyang kuan no. Unsa nang H. pylori, Helicobacter something, Helicobacter no. Munay H. pylori no. So mao kanang naa siya nga muna kung gingon og multitasking. And then pag human ni ana unsa patuntua hubak no. Pulmonary disease sa lungs, manghilabot sa na siya kanang muubo mura tagihubak no, mura tagihubak. And then kaduntua maglaryngitis dayon mag-develop of esophagitis kay murag masunog ang diri agi sa acid no. So mag dental erosion mo di ito dayon muna siya daghan kina siya og mga trabahoon. ang acid kung usaka na daghan na siya duki-dukion sa atong lawas no. Matod pa sa ako ang kasambahay kani adto siya di kabuhi ka laka makatralala ra ba na. No, mingon na po ko simbako. Makatralala kay musaka kuno sa brain. Musaka sa brain. So inigsaka sa brain wala na, mura na dahil mag-vertigo, di nakakasabot sa imong buhaton, no? So, mao ka na itong vlog karon. Kabuhi is a multitasking disease, no? Tungod ni ana. So, daghan magud gyapon mangutanan ako, nay, naunsa naman inay, akong kabuhi, unsa may tambal nay. So, mga palangga, daghan kina sa ito ang playlist, no? So, kung na lang ninyo dito sa playlist, tanawa lang. Unsay tambal sa kabuhi na ataana kanang pasmo, panuhot, kanang pasmo, panuhot, bughat na asad taana, kanang unsay bation, unsaon nga malikayan ang kabuhi na asad taana, dayon kabuhi kun mo strike, bla bla bla, daghan na kay taniana og video sa atong playlist lang na siya subayon, no? Kay mauna ka na. So, muna to ang sharing karon may tungod sa kabuhi na usab. Ang kabuhi god is broad kay na siya nga daghan na siya dala. So muna nga wala ko'y kahumanan ang mga topic na related anang kabuhi, no? Kana ganing malisang ta dunay kakita tag na nagbangga kabuhikon mangganita kay emotion pud nato. Pwede pud sa kabuhi kana masuko ta, mabalaka, maguol, subo kana anxiety, stress, kabuhi sad ang resulta ni anak. Muna siya multitasking. Multitasking kay psychological, emotional, kanang mental, kabuhi ana, kuana dayan financial, wala tay kwarta, kabuhi ana mo underpod, no? So muna siya nga akong giingon nga kabuhi is a multitasking disease. So mao kadto na to sharing. I hope nga nalingaw mo. Ako na lang pud mong lingawon kay aron madili kayo ninyo ma-focus ang inyong kabuhi, no? Kay the more that you focus on our kabuhi, the more nga mo kabuhi gina siya, no? So relax lang. Basag Bible aron mawala ng kabuhi. Tuo lang. Pero ug lain ang inyong mata di mabubuka-concentrate ana. Kana lang ug dili niya hilabtan ang mata, no? Sa ako ay labtanon kina siya sa akong mata. Ambot na lang, no? Sa ako ang tinaytos, labtanon na siya kana akong kabuhi. Manghilabot gina siya. Daghan kina siya gilabtan sa ako ang physical nga panglawas, no? So, have a good and godly day everyone, and please like, share, and subscribe to this channel. Thank you kayo sa akong mga subscribers, sa akong mga likers, sa akong mga commenters, no? Naba na, commenter? Ngatig comment yun. Salamat kayo. Magpadayon unta ang inyong pagsuporta ng inyong nanay, inyong tita, muna diha. Sa akong balikon, dili ko doktor, dagang mangungutanan. Nayon sa may imnon na kong tambal, dili man ta anak kakuan pod tuda-tuda ka dili ta doktor, adto na sa gastro. Ang ako experience ra gyud ni, no?
nga mo ko'y istorya sa ako ang gastro. No? Hello, Doc. Ako ang gastro, no? Napoy akong pulmo. Kaya tungod sa kabuhi, so, ari na po ko sa lungs, so, ang pulmo po na akong abdoon. Pulmonary medicine, no? Na ako'y general medicine. So, have a good and godly day, everyone. Ug hangtod sa sunod, please remember, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, without faith, we can never please Him. Faith alone. Faith alone. Believe. Muna diha. Masiguro na ang atong relasyon kaniya. Of course, quiet time, Bible reading, prayer, muna'y pag-cultivate of personal relationship sa atuang magbubuhat. Salamat kayo hantod sa sunod mga palangga.